citizen in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, baligyang pruta sa Bansalan, Davao del Sur, nangalata kay way na malit. Ang uban, bahaw pa niya itong New Year. Big time oil price increase, gipatuman, sugod karong adlaw. Mga motorista, mityabaw na. Sa detalye sa atong mga balita, nangadaot ang mga baligyang pruta sa lungsod sa Bansalan, Davao del Sur nga gipangkompra sa mga gagmay negosyante sa pangyawat nga makaginansya sa pagtuo nga taas ang demand niini sa pagsugat sa bag-ong tuig. Gawas nga nabahaw, nagadaot pagyud ang prutas. Ani ang report ni Ronnie Jun Otero. Nagdasok pa ang mga prutas sa mga fruit stand sa Bansalan, Davao del Sur. Ang ubang mangga nangalata na, samtang ang pinya lisod ng mahalin kay linghod pa sa dihang giharbis. Gipangkumpra kini sa mga gagmay negosyante sa pangyawat nga mahalin niadtong pagsugat sa bagong tuig. Apan lahi ang nahitabo kung sa una hurot-hurot ang mga baligya sa mga fruit stand, karon nagdasok pa ang mga prutas. Sama na lang sa negosyanteng si Marilo Siega nga taga Bansalan, Davao del Sur. Upat ka tuig na nga naninda og prutas ug matod niya karon nga New Year ang pinakamingaw og halin sa iyang pagpaninda sa iyang mga baligyang prutas. Tinapay, mga lupit, naninda po sila prutas. Napiktuhan pag-ayo ang pagpaninda ni Marilo, gumikan usab sa nagkadaghan nga namaligya sa palengke o kakumpetensya pa nila ang mga online seller nga mas barato pa og baligya kumpara sa ilaha. Pero napangitaan gihapon og diskarte ni Siega ang tinda nga prutas kay ang baligyang binalot nga 13 kinds nga prutas mo'y nahurot niadtong New Year. Atong mga customer na sa una, nga mo na magiging memorize, pero wala na sa amoa. Kaya nahin mo palit kini, ino sila sa amoa sa amoa. Nakapalit na mite sa online, kaya mas barato lagi ilaha. Nagulusab si Amy Kibol nga taga Barangay Eman, Bansalan, kinsa 20 katuig na nga naninda og saging sa lungsod. Bisan barato lang ang presyo sa saging, nga tag 30 pesos lang ang kilo sa pinangay ug tundan, wa mahurot niya itong New Year ug karon nagsugod nagkadaot ang ubang stocks niya. Saging wa man ang itaas ang presyo, mora magyapon. Pero ingon ani na ang dagan sa saging, wala jud itaw ni kuan ang up ang saging. Daghan pa ang mga negosyante og prutas sa lungsod sama ni Siega og ni Kibol ang nabahawan og naabtan sa kadaot sa baligyang prutas. Apan bisan pa man ini nakaginansya gihapon sila kay kung naa may wala na halin nga prutas naay mubawi nga ubang prutas og dito sila makabawi sa ilang kapital og makita ang ilang ginansya. Ronnie Jun Otero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Usa ang patay, 5 ang angol, human mabangga ang Suzuki Multicab sa nakaparadang Isuzu Elf dapin sa highway sa Barangay Tuban, Santa Cruz, Davao del Sur kaganihang buntag. Nangaipit pa ang driver sa multicab ug pasahero niini sa front seat tungod sa impact sa bangga nga gipangila sa mga pulis nga sila Mark Anthony Pagmanwa ug Lida Kabatlao. Gidala sa Davao del Sur Provincial Hospital sa Digos ang duha apan gideklarang dead on arrival sa doktor si Kabatlao. Apil sa gidala sa ospital sila Roberto Pagmanwa, Elena Pagbanwa, Rowena Joy Alado ug Melvin Alado kay nakaangkon og bunog sa lawas. Base sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan sa Santa Cruz, nakatagpilaw ang driver sa multicab nga padulong sa Digos ug nabangga sa nakaparadang Elf. Gikustudiya una sa kapulisan ang driver sa Isuzu Elf. Bad news kay miusbaw na sab ang presyo kada litro sa produktong petrolyo sugod karong adlaw. Kapin 2 pesos ang giusbaw sa presyo sa krudo nga giangalan pag-ayo sa mga motorista na dili maayong pang New Year kanila. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Mitiyabaw na ang mga motorista kay sugod kaganiyang alas 6 sa buntag, Enero 4, 2022,
Nagpatuman og big time oil price increase ang mga oil companies sa Pilipinas. 1.85 matag litro ang giusbaw sa gasolina ug kerosene. Samtang 2 pesos ug 40 centavos ang gisaka sa presyo kada litro sa krudo. Duna usab price adjustments ang ubang kumpanya sa ilang produktong petrolyo. Tungod niini, giagwanta na lang sa mga namasadang driver ang kamahal sa produktong petrolyo aron dunay ikapakaon sa pamilya. Siyempre kay ang ginansya na kuan kay taas ang krudo. Kami sa itong gobyerno nga dili kay permit magpataas sa diesel kay bait pag yung paliton, mahal yung paliton na mahal pag yung diesel. Mga panabangan sa gobyerno karon nga dapat tabangan po yung mga driver. Nagpasibaw sab sa ilang kapungot ang mga namasadang driver sa tricycle. Kay mahal na gani ang presyo sa petrolyo, mingaw pa kaayo ang mga pasahero. Ay, lagi kay minus pa pasahero, saka pang gasolina. Lagi daw lagi mga sidecar. Dapat kung tayo pamuhan ng gasolina. Para makatas-patas po ng kita po ba. Lain po kayong taas gasolina, tapos ko kayo pasahero. Nagtuyok-tuyok, tatagaling grande. Yung pasahero. Pipila lang si Kabandit ug Magno sa mga motorista nga apektado kung dunay big time oil price hike ang mga kumpanya sa petrolyo. Sa milabayng bulan, taas ubos usab ang sitwasyon sa presyo sa petrolyo. Kini ang unang simana nga nagpatuman og taas presyo sa produktong petrolyo ang mga oil companies sa tuig 2022. Nang hinaot ang mga driver sama ni Kabandit ug Magno nga unta mabalik na sa normal ang presyo sa mga produktong petrolyo. Aron dili maadto sa pagpatubil ang ilang kita sa pagpamasada nga alang unta sa panginahanglanon sa ilang pamilya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Gisugda na sa Business Permits and Licenses Division ang renewal sa mga business permit sa mga negosyante sa Butuan City. Usa sa sistemang gipatuman sa lokal nga gobyerno sa Butuan ang Business One-Stop Shop kun boss sulod sa usa ka mall. Tumong niini nga mahatagan og higayon ang mga nanag-iya og patigayon sa pag-renew og paglukat og business permit alang sa tuig 2022. Mas paspas ang pagproseso sa pag-renew sa business permit kung kompleto ang dalang mga requisitos nga sulod sa 15 minutos matapos na ang proseso og mahuptan na dayon ang bagong permit. Hangtod sa katapusan pa sa Pebrero sunod bulan, mulungtad ang Business One-Stop Shop. At tangi! BRP ang Pangulo gi-convert ngadto sa floating hospital ug nanambal sa mga gibagyo sa Dinagat Islands. O mga PDL sa Panabo District Jail nag-ayo og makina. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply. Nahimutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric, uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika.
portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Gi-convert ngadto sa floating hospital ang presidential yacht nga BRP ang Pangulo o may serbisyo sa mga pasyente sa Dinagat Island, Surigao del Norte nga kadiyot na isolate tungod sa Bagyong Odette. Subay sa Facebook post sa Philippine Navy, adunay 233 ka mga residente gikan sa unom ka mga komunidad sa isla sa Kapakian o Sinabak ang natambalan sa medical team nga sakay sa barko. Tanan-tanan nakaserbisyo na og 373 ka mga pasyente sa probinsya ang barko. Sa pagbiya sa BRP ang Pangulo sa Manila nga ika-26 nga barko sa Philippine Navy nga gideploy tungod sa Bagyong Odette, nagdala pa kini og libuan ka mga relief goods. Busa, nakapang-apod-apod usab ngadto sa mga nabagyuhan og pagkaon, sanina, hygiene kit ug activity kits alang sa kabataan. Magamit na sa mga residente sa Barangay Salidocon, lungsod sa Santa Cruz, Davao del Sur, ang duha ka mga classrooms nga adunay comfort rooms nga gi-turn over sa gobyerno kaganihang buntag, Enero 4, 2021. Ang konstruksyon gihuman sulod sa 90 ka adlaw ubos sa Barangay Development Project nga gipunduhan sa National Task Force and Local Communist Armed Conflict nga nagkantidad og 2.4 million pesos. Magamit ang classrooms alang sa vocational courses sama sa shielded metal arc welding, housekeeping, electrical installations ug uban pa. Gipangunahan ni Davao del Sur Governor Mark Douglas Cagas, LGU Santa Cruz ug mga opisyal sa kapulisan ang turnover ceremony sa proyekto. Naglaom si Kapitan Peter Renon Sumbilon nga andam ng eskwelahan sa mga interesadong may eskwela ug mga vocational courses. Bisan pa man sa nasinati nga pandemya, gipaningkamutan sa Panabo City District Jail nga mahatagan og igong kahibalo o panginabuhian ang mga persons deprived of liberty kon PDL pinaagi sa tabang sa TESDA. Mipailawom sa usa ka engine servicing NC2 ang 25 ka mga persons deprived of liberty kon PDL sa Panabo City District Jail. Tumong niini nga mahatagan og igong kahibalo ingon man panginabuhian ang mga PDL sulod sa prisuhan luyo sa pandemya. Nakigalayon ang Panabo City District Jail sa Technical and Skills Development Authority kon TESDA aron mahatagan og katumanan ang ilang programa alang sa mga PDL. Gipangunahan sa TESDA instructor nga si Romelo Lubaton ang aktibidad. Kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph, sa Facebook page, Instagram, newsline.ph, o sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna may mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita o sabi ninyo sa Channel 49 o Channel 50 sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. O siyempre, subscribe kita sa YouTube channel sa Newsline Philippines o sa app nga TikTok. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!